kanimo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Gidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Nagasangpit ako kanimo, O Dios, kay patalinghugan mo man ako. Mayong buntag kanatong tanan. Good morning sa tanan nga naminaw nining atong tulumanon midlisiw sa kabuntagon. O katong buot nga magpaampo ay hatag ko usab ang number sa atong stasyon 09497887-395. Katong magpaampo sa ilang mga masakiton ug usab sa mga nangamatay. O ang mga madre sa Daughters of St. Paul sa kanunay nagaampo kaninyo adlaw-adlaw. Kini ang inyong higala sa kahanginan si Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul, kauban sab karon si Father Jason Kabakaba nga maimuhatag sa pamalandong, o si Rose Caballero, si Arvin Borla, ug ang atong technical engineer nga si June. Nining atong pagsugod sa adlaw pinaagi sa bidlisiw sa kabuntagon. Magampo kita. Makagagahom og walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom og lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Uluhan 12 tudling 49 ngadto sa 53. Si Jesus miingon kanila, Ako mianhi aron pagpadilaab og kalayo ibabaw sa yuta, og pagkaayo unta nga kini misilaob na. Aduna ako'y usa ka bunyag nga ako bunyagan ug pagkaguol ko hangtod matuman kini. Naggunahuna ba kamo nga miani ako aron paghatag og kalinaw dinhi sa yuta? Wala ako nag-ingon kaninyo, kundili pa nagbahin hinuon, kay sukad karon diha sa usa ka panimalay ang 5 mabahin, 3 batok duha, ug 2 batok 3. Mabahin sila, amahan batok sa anak nga lalaki, ug anak nga lalaki batok sa amahan. Inahan batok sa anak nga babaye, ug anak nga babaye batok sa iyang inahan. Ug gangang babaye batok sa iyang binalaye, ug binalaye batok sa iyang ugangang babaye. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gusto nimo agiyahan ka sa Ginoo sa imong pagkinabuhi. Kung gusto nimo nga mahimo siya nga hari ug Dios sa imong kinabuhi, imbita na siya. Imbita na siya. Muani ka sa akong kasing-kasing, huwag mo puyo kading lining duga, kanimo lang ang akong kaluwasan. Masin ka sa kinabuhi ko.
malipay kanimo. O Diyos, tudloy ako sa imong ngalan, iyay ako sa tanan na akong pagalakhan. O Diyos, mahimaya ka sa akong kinabuhi, ang tanan buhaton ko, imo ang malipay kanimo. Mao kini ang among pagampo diha kanimo, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Sa maong pagbasa sa Ebanghelyo, atong nadungog nga si Jesus miingon, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan. Ug pagkamaayo unta kung kini masilaob na. Si Jesus miingon nga siya mo dala og kalayo, no? Sa manday mo padilaab kay di ba kalayo man, no? Ang kalayo diha sa Biblia daghan kayog simbolo, no? Nagsimbolo kini una sa tanan Espiritu Santo, nagsimbolo sa gugma, o nagsimbolo sa kamatayon, no? Ug daghan pa. Sa mga simbolo, gugma maoy nahiaom sa pagdescribe kang Hesus, no? Nga mianhi sa kalibutan. Sama sa kalayo nga mausab si Jesus nga mao ang gugma, mausab sa dagway sa kalibutan, pinagi sa pag-usab sa kinabuhi sa tao nga nahimamat niya. Sa mga tao nga susama kang San Mateo, no? Kolektor sa buwis. Sama kang Sakeo nga naghatag sa iyang mga bahandi, human niya ma-encounter si Jesus. Human niya mahimamat si Jesus. Nag-usab sa kinabuhi ni San Francisco of Assisi, no? Nagpuyo nga simple aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Nagpuyo nga pobre ug iyang gibiyaan ang katigayunan sa dato niyang mga ginikanan. Sa pagpadayon si Jesus miingon, ug dili pakigdait o kalinaw ang akong gidala, kun dili pagbahin-bahin. Kining gisulti ni Jesus, kung ato kining hukman dayon, makaingon kita nga sukwahi kining tanan sa iyang gipanulti, ug sa gisulti sa uban kaniya, nga siya mao ang prinsipe sa kalinaw. Miani siya aron sa pagbahin-bahin, no? Anak batok sa amahan, anak batok sa inahan. Sa laktod, ang pamilya magkabahin-bahin. Tingali nakadungog na kamo sa mga taong miingon, aron walay gubot, sige na lang, okay na lang, no? Or bahalag pungot, sugot. No? Bahalag pungot, sugot. Human sa pagtugot aron walay samok, magsigurado ba nga naay lasting peace? O kung naaman, nagpasabot nga mooyo na lang kita bisan pa sa mga hiwi o laway nga mga buhat sa mga tao diha sa atong pamilya ug sa atong palibot o kauban sa trabaho, no? Kung na kay kauban sa trabaho nga nanikas, tikasan sa oras, tikasan sa kwarta, mohilom na lang ba? Aron walay gubot? Pasagdan lang ba? Kining maong klaseng kalinaw, no? Gikondina kini ni Jesus, no? Mao nga siya mingon, dili kalinaw ang akong gidala, kundi pagbahin-bahin. Diha sa pamilya, kung atong pamalandungan, usahay ang amahan palahubog, no? Usahay na yung mga sitwasyon nga ang amahan palahubog, no? Bisyoso, ug unya, ang anak nga nakasabot, mo badlong. Iyang pasabton, nga mo ni, dili maayong paghubog-hubog, makadaot sa imong kaugalingon, sa imong lawas, sa imong pamilya. Paano sa may tabo? Kasagaran yun gubot, no? Tungod kay kasagaran, sa amahan, dili yun maminaw sa anak. Dapat yung ubang amahan maingon nga, anak ka lang. So, ang anak nga nasayod sa kamaturan, mo fight yun. Mo patigbabag yun ang iyang prinsipyo kay nasayod siya nga tinuod.
Apan sa maong pag fight niya sa iyang prinsipyo nga kamatuoran, nagkabulag-bulag, nagkabahin-bahin. Usahay pa gani ang anak mulayas na lang sa balay. Kung usa ka anak nga pasaway, for example, tapulan, laagan, adik, unya tudluan sa inahan, for example, inahan nga nakasabot sa kamatuoran, ug busa siya mo badlong, unsay mahitabo? Gubot. Sa atong panahon karon, sus, ang ubang mga anak, imbes nga sila'y kasabaan sa ilang mga ginikanan, sila na hinuon ang mga saba. Ang resulta, gubot. Apan ang inahan, nasayod sa kamatuoran, nasayod unsay tama og mali, mo padayon. Sa ato pa, ang pagsulti sa kamatuoran usahay, mao hinungdan sa pagbahin-bahin. Nga sama kang Hesus nga misulti sa kamatuoran, ang mga tao wala mituo kaniya og nakigbatok na hinuon kaniya. Apan hinumduman nato nga siya miingon, ang dili dapig kanako, batok kanako, ug ang mobulag kanako, magkatibulaag. Pamalandong. Ako bang gidawat si Hesus nga mao ang gugma nga sama sa kalayo, muusab sa dagan sa akong kinabuhi? Mubarog ba ako sa kamatuoran bisan pa kini nagkahulugan sa pagbahin-bahin kanako ngadto sa akong pamilya, kauban sa trabaho o katilingban? Magampo kita. Magampo kita sa Dios Amahan, kansang kasing-kasing na dilaab sa gugma, alang kanatong tanan, sa matag pangamuyo kita moingon. Padilaaba ang among kasing-kasing Ginoo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magdilaab kanunay, diha sa kalayo sa gugma sa Dios ug sa isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Padilaaba ang among kasing-kasing Ginoo. Nga ang pagkabahin-bahin sa mga prinsipyo ug baruganan sa mga nangatungdanan sa panggamhanan, magpatumaw unta sa tunhay nga kamatuoran ug kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Padilaaba ang among kasing-kasing Ginoo. Nganikaya nato ang mini nga matang sa pagkigdait o panaghiusa nga igo lang pagdala kanato ngadto sa kaparautan. Magampo kita sa Ginoo. Padilaaba ang among kasing-kasing Ginoo. Nga ang mga kalag sa purgatorio, mahinlo pinaagi sa nagdilaab nga kalayo sa Dios,